Oyon ang pipila ka mga ginikanan sa General Santos City sa giduso karon sa Senado nga balaod nun may tungod sa pagbawal sa mga estudyante gikan kinder hangtod senior high school sa paggamit og gadget sulod sa tulunghaan ilabi na sa oras sa klase. Ano ang report ni Tony Humamil? Giduso karon ni Senator Sherwin Gatchalian, ang chairman sa Committee on Basic Education, ang Senate Bill 2706 o Electric Gadget-Free Schools Act. Buot masabot, bawalan ng mga estudyante sa paggamit og gadget sulod sa tulunghaan labi na sa oras sa klase. Nahimong sumbanan matud pa sa senador ang resulta sa pagtuon sa 2022 program for International Student Assessment. Mula sa 8 sa napulo ka learners nga nag-edad 15 anyos ang distracted matud pa sa paggamit og cellphone atol sa klase. 8 out of 10 learners sab ang nadisturbo sa smartphone sa ilang mga classmate. Subay niini uyon sa maong balaod nun ang pipila ka maginikanan sa General Santos City. Ang inahan nga si Geraldine Rapusalas, pabor niini aron makafocus ang iyang mga anak sa klase. Pabor pug ko ana sir nga ibawal sa mga estudyante ang cellphone kay usahay man gud dili siya maayo pud ba para sa mga estudyante labi na kung nasa sulod sa klase, madisturba ang mga estudyante instead na maminaw sa maestra. Dugang ni Geraldine bisan sa ilang balay iya gayong ginalimitahan ang iyang mga anak sa paggamit og gadget. Gawas lang kung doon na kini mga assignment o project nga himuon. Okay lang siya sir kung naa sa balay kay sa karon manggod ng mga bata mas ano gyud sila sa cellphone labi na part sa ilang pag-eskwela nga tanan makita na nila sa cellphone through Google, mga research nila na nasa online. Hinoon doon na matod pa exemption sa balaod nun sama na lang matag class presentations nga gikinahanglan ang paggamit og gadgets o guban pa. Wala pa'y komento ang DepEd kalabot niini. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.